Nascam na ka sa gugma. Nascam na ako sa gugma. Yun sa kapag scam. Sama aning Nature Spring, happy Tagpila na. Tagbibi. Barato na ako. Amo na palit last time. Tag-G's na siya. Gusto sa nascam eh. Scam kayo, tag GT naman ang tani. First and the only question is, na-scam na ka sa gugma? Kita mo dagay tanan, na-scam na kita sa gugma. Okay, tanan kayo na ako kasulay. Basta ikaw may nang-scam. Murag ka na bud. Duha na. Like, iusan niyo pag-scam. Kalang wala na tuyo ba, pero Wala na tuyo. usay matuyo. Pero na-scam ka, ikaw na-scam ka. Oh, Like, iyon sa pod. wala na kay pasa kay ba. Sakit din. Alang. Ikaw ko rin mas-scam. In a relationship, Wala, bago lang wala. Okay. Wala, ni give up siya. give up siya? Oo. Ikaw di ay. Kapoy, kapila naman ko na nga yung sorry, so wala na lang ni let. So, scammer ko din ka. Okay, message na lang yung na-scam or yung na-scam niyo. Man, sorry ra gyud. Unsay boost? Katong yung... Sorry ra ko niya. Karon friends naman mi. Oh, that's nice. Nascam na ba ka sa gugma? Oo, hindi. Nanawat na ba sa gugma? Nauwat? Nawat. Nawat na. Mana? Ano? Gani, nawat na. Nauwat na yan. Nahalin naman may. Naalin mo. Before, ikapila mo nawat. Kasara. Kasara. Karon yung relationship na diyan. So okay na ang love life. Yun na may. Amin yun na. Wala na problema. Dili na siya mas Okay. Pwede mang-interview? Lot. Okay, thank you. Kuya, pwede mang-interview? Isa lang question. Nascam na ka sa gugma? Nascam na ka sa gugma or nang-scam ka sa gugma? Nang-scam siguro. Ikaw, nang-scam? Like, yun sa nimo? Pasa rin mo, gipakilig. Ipakilig. Yo! Ikaw in a relationship ka? Yes. Bago ra? Dili. Dili ka mas kamanan? Dili. Sigurado ka? Yeah, dili. Di ko mang-scam kay sakit maskaman. Kaman. Basta di pwede mo scam. Nascam na ba mo sa gugma? Nawat na ba? Ikaw, natry na kang nawat sa gugma? Tingog. Nga namang nascam sa gugma? Like, naon sa ba? Good lang yun nila. Pasaligan ra ka? Yes. Tapos di siya ganahan mo. Ako rin ito bag. Ikaw, nascam na ba ka sa gugma? Wala pa kay kon first time mo muna ko ngunan. Tigon sa mundo ah. Mundo ah? Okay. Ikaw, before, nascam na ka sa gugma? Wala pa. Wala pa. So first time pa nini mo nga relationship? Mora? Wala na kay dunga? Wala na John? Di na John? Mono John eh? Okay lang, sige. Bye. Nascam na ka sa gugma or nang-scam ka sa gugma? Wala pa ko sulayan. Nakasulay in a relationship? Wala pa yan. Wala kay. Mensahe na lang sa imong future, mauyab or maasawa future. Paghanda ra. Paghanda na lang daw. Pwede mag-interview. Sara question. Oo, sa group. First and the only question is, na-scam na mo sa gugma? Wala man. Wala. Single mo to lo? Ako, single. Nani uya mo? Pero ikaw naka-scam na ka. Wala. Pero ikaw may nang-scam. So na pero may scam. Ikaw, pero nakasalay na kaning relationship. Wala ba? MU lang. MU ra. Pero wala ni mag-scam. Di mo ko scammer, puta. Putan, ikaw, wala po. Like, wala po ka nasakitan before? Wala. So, ikaw in relationship dili, no? Mensahe sa inyo, future. Future na inyong scam. Future nga scam. Or mo scam ninyo. You better watch out. Ikaw. If scam ko ninyo, sayangan din. Ikaw. Dili na tao kung skaman kwarta. Excuse me, pwede mo mga na? Masara ka question. Okay na? Scam na mo sa gugma? Nauwat na ba? Wala pa. Wala pa? Wala. Wala ka na scam sa gugma? O ikaw mo yung nang scam sa gugma? O ikaw, na-scam na ka sa gugma? Like nausa man? Like ka nang gato kang ganahan ng babae sa imoha na dili dito? In a relationship, dili po. Interview. One question lang. Nascam na mo sa gugma or kamo may nang-scam? Sige ka scam, kami may na-scam. Ikaw. Oo, kuya. Like, and sitaw ka na? And ikaw, nascam na ka? Wala. Like, ikaw, yun sa kapag-scam niya. Like, abi na ako ra, pero naday lain. Like, ikaw, di ba wala? Wala. Ikaw? Wala. Sad, like, mensahe na lang. Mas-scam or mas-scam mo? Good luck. Ikaw, likewise. Ikaw, like, sino mo mensahe niya? Me. Katong na-scam ni mo. Na-scam na ako. I mean, na-scam ka. See you again. See you again na. Yung Sara question. Binigyan ko na sa group. As a group, sige, okay. Just for fun na niyo mong question. O Sara Jud ka po. And my first and the only question is, na-scam na mo sa gugma? Yes. Ikaw? Yes. Ikaw? I don't know. Ay, charon. Oh. Ikaw? Yes. Ala. Like, ikaw, giun sa kapag scam. Iniwan ako sa ere. Ikaw mo? Iniwan din sa ere. Iniwan din sa ere. Giyon sa ko pag scam. Plano-plano og kasal di day madayon. Charot. Wow! Nadia, ikaw. Pero ikaw, wala ka kasulay ng scam? Wala. Mensahe sa ng scam ni Magmahay unta ka. Magmahay jud pero winner. in relationship ka.
Yes. Congrats. Wala kami. Sa na mensahe. Salamat. Thank you, next. Excuse me, pwede mo mangutana. One question la. Okay, ang among pangutana, na-scam na po sa gugma? Wala. Malagway. In a relationship? No. Well, dili po. Underage pa? Bawal pang mama papa? Bawal. Bawal. Pero na-scam na sa gugma? Like nauwa? Wala. Wala pa. So wala yung naninguha? Wala na. Wala na, so na-scam na sa gugma? Wala naman, or nagkakamo pero nagbulag na? Nagkakami pero nagbulag na. So wala rin na-scam. Ikaw na-scam na ka sa gugma? Wala. In a relationship? Dili. So naon sa dain yung gugma? Wala. Wala pa ka-try. Ah, wala pa ka try. So mas-scam rin niya ka sa gugma. Ay, ma'am, pwede mang-interview? Sure. Okay. Na-scam na ka sa gugma? It's not scam, pero murag ako rin nagpa-scam. So, magpa-scam na gud ka? Naradyo'y times nga kanang feeling nimo na maon na, then ikaw tuon ra pug ka, mahadlo ka nga mawala na nga feeling. Mo na magpa-scam. Assuming. Yeah, yan. Like, yun sa kanya pag-scam. Kana ganing mag-show ka og something sa usa ka tawo like care or something gana. Diba? Ang sometimes sa ubang tawo biya dali ra ba kay mo assume og maing ana. So yeah, wala ako na experience sa kuan po sa una. Mensahe ni mo para niya. Okay ra, padagyon na naan. Take care of yourself po. Padayon na mo pagka-scammer. Excuse me, pwede mang scam. One question naman. Na-scam na ka sa gugma? Kayo. Kayo, since when? Bago-bago na dyan. So, in relationship ka ron? Wala na, bago na nga bulag. Yun sa kapag scam. Gipakilig ra di ito. Igor ang gipakilig. Wala, gigugma. Grabe kayo. Sige, message na lang para sa katong ng scam name. Stay strong mo si mong bago. Ay, naku. Wow! Interview one question la. Na-scam na mo sa gugma? NBSB. Wala pa di ay. So wala pa yung nakatry og ka paninguhaan nimo? Ay, wala na sa ako. Dili pa pwedeng mama papa? Dili. Ikaw na-scam na ka sa gugma or ikaw nang scam sa gugma? Naka-scam sa gugma? Na-scam nimo siya? Ay, wala. Tinuod nga gugma. Tinuod. Define gugma. Kanang Masakitan kuan. ka. Bisag unsang panahon, mahal jud nimo siya ug siya pud mahal kaniya. Ikaw na-scam na ka sa gugma? Wala pa. Dili pa pwede? Dili pa pwede. Pero magpa-scam ka sa gugma, puhon. Depende. Good ka na. Oo. Mas ka mong good ka na. Kaya nga naman. Di kay maka-try ba good ka na. Di ba dyan na imo first love usahay imo na good forever. Pero ang uban first love nila until forever mo. Gani Pero ang depende ra most of the time. oh. Okay, daga ka masturya. Subscribe. Mas ikaw, ana mo yung switch ko. You can share your Subscribe to my channel, Juline Herian, JULYNNEGERIAN. Subscribe mo kay Wakoy subscribe. kami mo subscribe nimo na usa ka mo. Guys, pwede mang-interview? One question lang. For fun lang. Do you mind like in a relationship mo? No. Okay. So, nakuha na nato. Okay, na-scam na ka sa gugma, ma'am? In a way, Scam na ka? dili man. No. Wala ka naka-scam? Or ikaw mo yung nang-scam? Wala ako ng scam. Oy, gabi sad. Na-scam na ka? No, wala. Ikaw kuya? Wala. Pero naka-scam ka? Wala. Sure, 100%. So, kuha na lang. Mensahe na lang ninyo sa future mang-scam ninyo or mas-scam nimo. Ay, wala ako plano mang scam. But sa mga plano mo scam na ako, ayaw na lang dyan, please. Step back. Shoot! Ikaw kuya? Ayun na lang mugsoy. Sarap ako mutana. Asa group lang ta. Pwede ra ma-pause yung game. Okay lang. Pwede ta compress kay mabuha sa camera. Compress lang ta. Kaya mo po picture mo mga Dragon Boat something mo, di ba? Sige. The first and the only question na mo, na-scam na mo sa gugma? Ikaw sa? Wala. In a relationship, dili? Asa ta ko yam na ra? In a relationship, so wala ka na-scam. Before, Wala po. i-scam ka niya sa gugma. Wala po. So tinodiya ang gugma nimo. Ili-scam. Dili ra. Ikaw, na-scam ka sa gugma? Wala. Oh, Mary. So before, Wala. diretso dayon, first and only love? 10 years. Congrats. Hopefully mo, lungtad pa na. So ikaw, na-scam nimo siya sa gugma? Tinodanay, dahil na. Wala nga. Ay mo mensahe para niya. Hindi madagay scam na. So mensahe sa para niya. May one and only na na-share ako. Gani, imong message para niya. I love you. Kiss sabi kiss. Ay, ka-sweet. Ka-sweet nila. Ikaw, naka-scam na ka sa gugma? Naka-scam or na-scam? O, na-scam. Pwede nimo. Ako dagoy naka-scam O, naka-scam?
Pila na mo na-scam? Wala, joke ra to. Wala ko na-scam eh. In a relationship. Karon? Ah. Wala na mo na-scam na siya. Wala. Di mo mensahe na lang niya. Asa man siya ron? Naligo, dagway siya ron. Amping! Fix mo kaligo. Thanks pagkaligo. Ikaw, na-scam na ka sa gugma? Wala. Nanay, baby. Nana. Married na? Hapit na. Wala pa. So wala ka na-scam? Wala. Basig biyaan ka na, ilipod. Or dili dagay. Sigurado? Ay, dagay. Dagay, di ba sure? Sure na siya nimo. Bason. Ay, ampo. Ay mo mensahe. Napakaslin ako. Wala, di ko. Ramping. Hi guys, pwede mag-interview. Like one question lang. Just for fun lang. Na-scam na mo sa gugma? Nang-scam mo. Ikaw na magana ka to. Giyon sa mo pag-scam? Gigamit. Like, Gigamit, Jul. Basta nga pupuan sa yung ex. panagibutas like that. Oo, gipanahimong panakipbutas. Ikaw? Scam na ka? Wala ko Wala. Wala mo si Piat. Wala. Pero naka-scam na ka? Wala po. Okay, mensahe na lang. Ayaw ng pang-scam. Ayaw kadalig ka fall, kaya dalig ka mapulan. Okay. Padayo na lang pag-scammer ninyo. Excuse me, kuya. Pwede may mga utana? Sarang question. Okay lang? Okay. Hawa mo pong utana. Na-scam na ka sa gugma? Or ikaw mo yung nang-scam sa gugma? Nanay asawa? Single? Handa doon? Wala dyan ka ka-scam? O kasulay? Na-scam ni mo yung muya? Wala ra? Imong higugma dyan yung muya? Siyempre. Imong message para niya? Ayora kay sir nga ko yung Ay, hindi mag-interview. One question lang. Okay lang. First and only question. Na-scam na mo sa gugma? O mo nang-scam? Wala. Ikaw ya? Ikaw? Never. Ikaw? Middle. Like, happy, okay? Like, yun sa kapag-scam. Pinakilig ra ka? Like, ano? Kuan dagay na nang scam o giscam ba? Kanang ulag-ulag ragod. Ulag-ulag. Bitaw wala. Sige, wala na lang. Sige, kuha na lang. Mensahe na lang sa nang-scam ni Sa akong giscam, sa akong giscam, no hard feelings. Kabalo na ka nga, charot ra to. Ano? mensahe para sa imong future na mas-scam ka or imong mas-scam. Hopefully na. I don't really understand. Like, what's your, try ko lang try ko lang. What's your message or feedback to the scammers out there for the future scammers that will... Paren, hirapan ako. Just don't be in a rush. Just don't be in a rush, guys. Ikaw, kuya, mensahe nimo for the future imong mas-scam or mas-scam ka. Ikaw mang scam kaya na ako konsensya. Yo! Ikaw, ate. Wala siya. Okay, thank you. Kamusta ang nosebleed? The feeling was that it's so intense because I don't know how to speak English because I'm not schooling. Excuse me. Pwede may mutana ako. Sarang question. Okay lang. Na-scam na ka sa gugma? Wala pa? Relationship? Single. Wala pa ka nawat sa gugma? Ganahan kang bawat? Dili po. Kasi ganahan kang maghatag mensahe sa imong future nga mang-scam ni mo. Oh my God. Ha? Ako yung story. Estudyante pa? Kasi rin sa eskwela. Excuse me. Pwede may mga utana ako. Sarang question. Na-scam na ka sa gugma? Sorry, hindi ko sabot Tagalog kaya. Pwede Bisaya. Oh, na-scam na ka sa gugma? Nauwat na ka sa gugma? Wala pa? In a relationship, dili? Dili? Underage? Underage. Hindi pa pwedeng magpapag mga relasyon? Depende rin mo. Ikaw, basig willing ka mauwat sa gugma? Dili. Hindi ganahan mawat sa gugma. Dapat ganahan ka tinuod dyan. Pwede po dili. Kaya na ako. Depende. Okay, depende na sa pupanguwat. Mensahe na lang sa buko ni mong marelasyon. O scam ni mo buko. Mensahe na lang. Sa kung mensahe na sa itong viewers. Okay, matubag ron. Okay, dagan salamat. May mga utana. One question lang for our vlog. Okay lang. Na-scam na mo sa gugma? Wala pa. Single? So, or you're open to scam? No. Scam? No, yeah. You're in a relationship, dili? No. Ay, ni mama, yan ni papa. They're okay. It's me, I don't... Your choice. Yeah. Ikaw? Yes? No? Yeah? Wala pa na-experience nga, nag-scam, gugma? Wala. You're open to be scam? No? O, mensahe nila for people nga mang scam. That's really mean. Anything else? Wala na. Ikaw, message to scammers. You shouldn't do that. It's not good. That's it. Excuse me, can we ask a question? Pwede, may makapangutan na Pwede may makapangutan na Redundant. Para sa mong vlog. Okay lang. The first and only question, na-scam na mo sa gugma? Wala pa. Ikaw? Murag. Ikaw mo yung nang-scam sa gugma? Murag yapon. Medyo. Nasa in the middle, ang scam o na-scam? Murag na. Wala pa na-scam, pero ikaw, nakiplano mang scam sa gugma? wala. Wala po. Single? Relationship. So, na-scam ni mo? Wala. Wala pa. So, it's real lang. 1 year lang, 1 year. 1 year na mo, happy yun. Hopefully, magtagal pa mo. Inaampot siya na mo, no? In a relationship? Yes. How many years? Months pa lang man. Months pa lang. Magdugang
Magdugay pa ka ha? Oo, feel na ako magkugay. Wala ni mo na scam. Wala. Real love na siya. Yes. Message na lang sa inyo mga uyab. Hi, Ash. Man ako sa Wawabi. Bigyan na dyan kaya. Message mo na sa Wawawi mo rin message. Amping nila. See you soon. Saan man siya? Bacolod. Bacolod. Okay. Ikaw, message. Ay, gabiyahe man siya. Hi, Han. Amping sa inyong biyahe. Morat. Gumay rin tao rin kayo pa man. For today, we are here at the front of Beto Guest House. That's sponsored. Di kami tig CR, tig pangihi, maligo, biyara. Kinsa to? Basta gapa-shoutout tong gipa-shoutout na mo. Ang shoutout ton. Kinsa? Shoutout kay Christine. Shoutout to Christine and Ella. Sakto ba? Peace. Ana si Edmond.